Boys and girls and in between, andam na ba mo alang sa face-to-face classes karong tuiga? Well, inyong mga maestrog maestra, busy na sab kaayo sa ilang mga preparasyon alang niini, kay gilusad kagahapong adlaw ang Brigada Eskwela nga dunay tema nga tugon sa hamon ng ligtas na balik-aral. Nagkadaiyang gimik ang gipahigayon sa mga magtutudlo, DepEd officials ug mga ginikanan atol sa launching, sama sa motorcade, zumba ug cultural presentations. Ang Brigada Eskwela usa ka hiniusang kalihukan sa mga miyembro sa komunidad aron magtinabangay sa pagpangandam sa mga classrooms ug uban pang school equipment ug facilities alang sa pag-abli sa klase. Sa lungsod sa pinamungahan, mga pulis mismo ang nangunay sa paglimpyo ug pagpangibot ug mga sagbo sulod sa mga tunghaan. Samtang sa lungsod sa Konsolasyon, mga bombero ang mitabang sa pag-ayos sa mga guba nga lingkuranan nga gamiton sa mga classrooms. Sa Cebu City National Science High School, mga Boys o Girl Scouts maoy mitabang sa paglimpyo sa kalikupan sa ilang eskwelahan. Samtang sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, nanghatag ang Office of the Civil Defense 7 og mga painting materials aron magamit sa mga tunghaan. Gibisita namo karong adlaw ang Lahug Elementary School aron pagsuta sa sitwasyon sa dayto sa ilang brigada eskwela ug among nakita nga bisan og hawan na ang palibot, doon nagihapoy mga pasilidad nga gipang-ayo. Hilabi na kadtong nagrabihan ug pagkaguba tungod sa bagyong Odette. Lakip sa mga mitabang sa pag-ayo ug pagpanglimpyo mao ang grupo sa The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. We are from the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Diri pod mi sa Lahug. So, unay gini namo ang Lahug Elementary School. And ibuhat ni namo as service. We've been doing this for pila na ka years or na-stop lang during the pandemic. Matod sa principal sa tunghaan nga si Lily Ango, duna pa sila school buildings nga ayuhonon. Ug tinguha nila nga mahuman kini sa dili pa magsugod ang klase karong Agosto 22. In our case, sa among eskwelahan, amo yung gikuan how safe our students in this coming opening school year katong naagyod siya yung markings kung para dili magkuan ang mga bata magkasikitay na naay mga arrows para maka-observe sila social distancing, and then there is still a limited face-to-face classes. Gi-monitor ra gyud namo kung sa for example kung naay 40 ka students in one section, amo siyang i-divide by batch 1 20, batch 2 20. Mauna siya among gikuan gyud ang tanang safety. Then we orient and inform the parents in terms of helping also us for the materials like alcohol, mask. Ready na siya ang mga building to cater the learners. But as of the moment, we still having our repair, especially the ceiling, the roof, and the flooring. Pero ma'am, before mag-start ang class kay, sure na ma-repair na nila? Yes. Samtang alang ni ining ginikanan nga si Faith Deonaldo, usa sa mga preparasyon nga iyang gisuguro alang sa balik eskwela, mao ang pagtudlo sa iyang anak sa kanunay nga pagsunod sa mga safety health protocols. Moog na siya permanentig na to i-instill sa unang-una sa mga bata ang kanang minimum protocols o ato lang gyud ipasud sa unang-una sa bata kay di man gyud na malikayan kay bata good, so more likely makuan gyud na sila makalimot. So muna siya and then usasad ka na magpadagit tag mga health kits sa atong bata, like for example towels, mga alcohol, wet wipes and alike. Sa laing bahin, ang Lahug Elementary School dunay maximum capacity alang sa 5,700 ka estudyante. Apan sa pagkakaron, Agosto 2, 3,000 kapin pa ang mga nagpa-enroll. Alang sa May TV Cebu, kini si Zyrila Ray Esrap Singh, UPCOM intern.